esperanza mabugat kun man inusara. Ang dagway ta kun tanawon walay problema. Apan bakak ang diay ka na kay naputos na sa sala. O nangandoy nga dunay makapala. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy ning kalago. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ning salago. Si Kristo o kaniya mo alagad na ako. Bisan ako dili ang ayan sa iyang at tubangan. Apan ako iyan ang gihinluan. Ipangandoy ning kalago. Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ning salago. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipangandoy Cristo, oh Cristo, ikaw ang makapala ning salago. Ikaw ang makapala ning salago. Salamat kanimo. Alagad mo undan na hapit tungod sa kalisunod kabait. Ayawan ang pagsalig sa saat sa Diyos mo gunit. Paglikon hangtod sa iyang pagbalik, aron makagpuno ang langit. Alagad magkapag
di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyong sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugunya samtang may panahon pa, ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na man ang kalibutan, ta magmadasigon kita aron ni paninga sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhauno lalinon ang nagtuman, kuhauno lalinon ang Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyo tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa gaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Sa gihapon kami nagpasalamat kanimo nga niining taknaa bisan pa sa mga kakulian padayon paghihapon kini nga nagasulti sa pulong sa kamatuoran. Ikaw magapanalangin nga programa ug kining estasyon, panalangini ang tanan nga nagapaminaw. Hinaot pa Ginoong Dios nga maabot diha sa ilang kinabuhi ang kaayag sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo.
Amoy kalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwa sa amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga nandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Maayong hapon, Pastor. Nagpaabot na lang pud mi sa oras nga magsugod ang inyohang programa. Kanunay ming nagsunod aning inyong programa. Salamat sa pagbasa, Pastor. Si Prini de Aini, ang inyong suki nga tigpaminawan. Okay, wata kay ba anig laki banig babae ning Prini, pero mababay man o lalaki, thank you so much gyud sa inyong pagsunod sa atong programa. Okay, Kuya John, nagkalaay na ang mga tiguang in town kay sige og paghulat sa mobalik og tingog ang radyo. Di na magkalaay unya og motingog na og balik kato kay tuan na dito, paingon man tungad to, pag abot dito paingon na po na nga re. So pag paingon dire, mo abot dire, mo tingog na gina, tapos ma-install sa ato nga mga batid nga mga engineer dire sa DYCM. Well, niya patay basahon. Sir, pangutana ni, so dili lang una tanani kay naaman ni kuan unya. Salamat nga naaragyapon mo sa ato nga programa. Well, si Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaloan kung diing lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga viewers. Sa bisan asa karong gabi una dinhi sa Pilipinas ug ubang pangnasod sa kalibutan, kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome ini nga tulumanon sa Jesus is our Hope. So pwede na mo mga suki nato nga mga viewers, pwede na mo makasend dinhi og mga mensahe diri namo. Papili lang mo, pwede sa mga number namo ni Brother John nga among ginapahibaw nga ninyo. Pwede diri sa comment section nato sa Facebook. Pwede sad sa ako nga messenger higala para mabasa nato ang inyong mga importante nga mga mensahe. Labi nang naamoy mga greetings, birthday greetings ba, anniversaries, or uban pa nga mga importanteng mga messages. So, padangat na din higala kay ato ng tagaan og pagtagad o kung naaman o galing kamoy mga pangutana nga ikalibgan ninyo sulod-sudugayng panahon. So ipadangat na din ato ng tubagon mga higala inyong mga pangutana pinaagi sa balaan nga kasulatan. So atong gina-welcome unya atangin ninyo karon taud-taud ang panahon sa pagtubag sa pangutana. Kay doon na mo'y kahigayunan higala nga among ihatag nga makaparticipate mo. So message lang mo diri sa comment section nato aron atong mabasa ang inyong mga tampo, mga kahigalaan. Kanya ato na ni nga ato sang gipahinumdum di ay kanunay no nga atong i-share mga higala atong mga followers, mga viewers, i-share nato nga sa mga friend para nga daghan ang mga kahigalaan nato nga makapamati usab sa pulong sa Ginoo. Okay ni si Brother Edwin Notarte. Salamat sa paglab o pagpray, Brother Edwin. Niya po si Neil Guarin. So thank you po no sa daghang kayong mga heart ni gisend o kamot nga nagpray. Niya po si Miliod Silasol. Salamat sa gihapon sa mga heart o kamot nga nagpray. O niya sad si Dong Bob Ritoya. Mayong gabi ninyo Dong John o Dong Lib o sa tanang mga viewers. So good evening nimo diha Dong. God bless you.
Anya niya po si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy, o maayong gabi usab sa mga kaigsuunan nga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Anya niya po si Annabel Endroso, maayong gabi ninyong duha. Shout out ko ka Brother Neil Guarin diha sa Manlabay SDA Church diri sa Tubuso. Naglanog-lanog na pod ang trumpa ni Neil Guarin. So salamat kaayo Brother Neil, no, nga palanog nimo ang ato nga tulumanon diha, gamit nimo ang trumpa diha sa imong sound system. Okay, niya pod si Brother Rufino Moreno, salamat sa paglab o pagpray. O niya pod si Pastor Arnel Paalisbo, may gabi ni mga pastor sa nakaron sa Islas Bantayan. Ngon siya din, good evening. So good evening Pastor. O niya pagin siya May misay, gabi God ni bless you Budia. always. May gabi din mo diya, Pastor. Kumusta nimo sa imong pamilya? Kumusta ko kang boy-boy? Kanya pod si Brother Sonny Sumayang. Salamat pod sa paglab o pagpray. O niya pod si Maki Kuro, maayong gabi ninyo mga Brad John o Brad Libby. Ingon sab sa tanang mga naglantaw sa FB sa from Matagob, Leyte. So may gabi is mga kahigalaan nato diha sa Matagob, Leyte. Welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay, ato ning lantawon makadyot higala ang pikas nga monitor. Ato ning pangbasahon ning mga kahigalaan nato nga nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga program. So ato ning tagaan og pagtagad mga kahigalaan. Okay, ari tauna sa mga naglab nining ato nga tulumanon. Ato ning tanahon, okay, ni si Lovely Alboro, niya sad si Edwin Notarte, Lilian Santing, Nel Guarin, Annabel Endroso, Benjamin si Cases, Jojo Cordova, Luel Nodalo Estrera, Daniel Dabon Dakdak, Roselyn Mainit, Jaja Aligado Nulia, Ronilo Itang, Edward Generes, Jenny Rama Fermin, o Glenn of Keria. Okay, mo ni mga naglab, unya dirita sa mga nag-like mahigala. Niya si Kiana Faith Itang, o niya po si Susami Laurenti Himina. O niya, thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. So thank you, God bless you and your family. Hello, Sir Mateo. Welcome of our program. Thank you for watching. Honestly, I'm always praying for you and your family. Thank you so much for being nice, brother in Christ. God bless you and your family. At kinisad si Brother Rufino Moreno, Tris Jamin Jaime, o niya po si Mary Grace Mongkada Mainit, Elmer Presbyterio Manatad. May gabi ni mo, Sir Elmer. Asa man karon sir? Nakakaroon sa Tamungon. Kanya po si Rolls Sototams, Maki Kuro, o niya po si Kram Noit na Oyori Ritmum. Sorry. Monteroyo dedi, Monteroyo. O niya, thank you also sa Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. So, thank you kanyo mga sir, no? Atong mabtikon nga CEO diha, o niya ato sad nga station manager. So, thank you kayo sa pag-honor sa ato nga program. O niya mga viewers diha sa ato nga program, mga listener, atong gina-welcome sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Anya kutob sa naminaw karon diya sa Riverside FM sa South Cebu. Welcome nining atulumanon. Niya sad si Antonio Itorma,
O niya si Richard Burden Velarde, Meliod Silasol. Brother Richard, maayong gabi nimo. Thank you for viewing. O niya po si Dungba Britoya, si Naro Path, G. Merced. Okay, thank you kaayo. O niya, balikan na to ni ang screen mga higala ato ni tanahon. Okay, niya ang Riverside FM. Ingon din ni Latos. Latos mga brad. Okay. May gabi nyo diya mga sir, no? O niya po si Leslie Ihapon. Maayong gabi Kuya John o Kuya Libby, Brad Libby, amping kamo. Lagi, God bless. Okay niya po, Brother Rodolfo Bantilan, thank you sab sa pagpray o paglab sa ato nga tulumanon. O niya, dirita higala sa ato nga messenger, ato ning lilion, kay basig di ay mga kahigalaan nato nga di asab diri. Okay, ato nakita din si Sister Chari de la Cruz Nugas, ang uban niya nag-like, ang uban nag-heart, nag-pray nagpray sa ato ang programa niya po si Sir Navigator Flores, naani siya sa barko, asa kaniro nag-travel ning si Brother Navigator Flores. Niya po si Brother Rufino Marino, thanks sa pag-send bro. Okay, salamat po kayo Brother Rufino. Niya po si Rold Soto Tams, niya si Ma'am Celia Arrogante. So good evening sab ni Dr. Arrogante, marag no ato ani sa US karon. May gabi niyo diya, adlaw rin to, may adlaw niyo diya karon. O niya po si Jenny Rama Fermin, naasad siya mensahe. Mayong gabi ninyo, Brad Libby, dili jud ko paminaw live kay wala ko'y load. Salamat sa pag-update, lantawon ko raon niya ni, o makapasignal mi silingan, dili abi kaabot sa balay ang ilang wifi. Okay, makita naman nato ni o niyag may load na ta. Okay niya po si Sister Jenaline Lumuntad, mayong gabi Sir Libby and Kuya John. So mayong gabi ni mo Sister Jenaline. O niya po si Scout Ranger Senior. So thank you po Cancer Sagani Aratsya, atong retired Scout Ranger, no, nga naa sa Kabangkalan. So may gabi din mo sir, niya po nag-heart po si Brother Ronilo Itang. So thank you kayo. Niya pwede ka po mahigala makapadangat og mga mensahe kay karong taon-taon atong pagabasahon ang inyong mensahe ipadangat ini sa ato nga programa. Okay, ato ning balikan paglili ni asad si Selber. Maayong gabi kaninyo Berjon o Bradley. Okay, may gabi ini mo Silver. Niya po si MG Estoy. Salamat po sa pag-send og heart o pag-pray nining ato nga tulumanon MG Estoy. Okay, mopadayon ta nga to sa nanigala karong taod-taod atong basahon ang inyong mga mensahe ipadangat ini. Makahimog yung pagpadangat higala o mga messages ni sa ato nga program. Niya atangin ninyo ang pangutana nga basahon ni Brother John nga mo'y ato nga tagaan o pagtagad karong gabi una. So atong paminawon higala ang pangutana atong ngayon si Brother John nga basahon niya ang pangutana nga mo'y atong tukion karon. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Ato taan ni ang paghatag og atensyon ni ining pangutana ni Hipolito. Hipolito Dagnay. Dagang salamat Brother Hipolito Dagnay, no? Hipolito Dagnay, salamat sa imuhang imuhang gitext dire, gipaabot nimo sa atong programa, gikalipay namo ni. Unya hope nga naapay mga pangutanan nimo nga maabot diri dili lang nimo ug sa uban pa nato nga mga tigpaminaw. Mas labing maayo nga mo participate mo
sa atong program pinaagi niini nga mga pangutana, dili lang kay igo lang mong maminaw. Okay, salamat. Kinini ang Brother Hipolito, mo ni ang imong pangutana. Sir, ako nangalagad pod ko sa Ginoo sama ninyo. Pero nahibalo ba mo nga si San Pablo apostol siya sa mga hintil ug siya ang magwawali sa mga hintil? Ang pagka magwawali ni Pablo dili sama ninyo, kay wa man si Pablo magwalig na pulo kasugo, ang iya pagtuo kamo na pulo kasugo. Salamat, sir. Salamat po, Brother Hipolito. Hipolito na salamat sa atong pag-text kagabi nga ang imo di ang angga puling kay Hipolito kaman, no? Okay, daghang salamat, Brother Puling, or Hipolito. Salamat sa imong gi-text dire. Sa imong gisulting si Apostol Pablo usa ka apostol sa mga hintil ug magwawali sa mga hintil. Og si pagka magwawali ni Pablo, wa siya magwali og napulo kasugo. Kamo napulo kasugo. Kini Brother Puling or Brother Hipolito, dili na kaayo ni bag-o sa amo ni nga mga isyo, kini nga mga pangatarunganis o mga rasones. Tungod kay wala ka nag-inusara o nagbinugtong niini nga panghuna-hunaa, nga lagi wala na nang napulo kasugo kay ang uban anak nga rason panahon pa na ni Moises. Unya, lagi sama sa imong giingon nga pagtuo. O gunya, kanang giingon nimo nga pagtuo, hura ba og naabot sa imong huna-huna kay pagtuo, awa na nang napulo kasugo, imo ra nang kaugalingong panghuna-huna. Ug kung nagbasa sad ka og Biblia, mas labing maayo nga imong paladman padak-an ang pagbasa sa Biblia, mas lalo nang paladman og padak-an nimo ang pagsabot kung unsay niya sa Biblia. Kay wa gyud na mahitabo nga ang Biblia, labi na si Apostol Pablo nagtudlo nga ang tao mutuo na lang unya dili na musunod sa napulo kasugo. Wa magtudlo anas San Pablo, kamo lang. Unya hinaot nga kining gisgutan nimong San Pablo nga maoy apostol sa mga hintil, makatabang ni og dako sa imo ang gipanulti ni San Pablo, makatabang og dako para nimo nga mapaduol ka diha sa Ginoo, nga mahimo kang matinumanon sa kasuguan sa Ginoo. Una, kanang gihisgutan nimo nga pagtuo, wala man na nagtudlo ang pagtuo nga dili ka na musunod sa kasuguan. Unang-una, sa Roma 3:31, nag-ingon si San Pablo, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunoa wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. So, malinaw nga si San Pablo naghisgot og kasuguan. O kanang imong gihisgutang napulo kasugo, kasuguan pud na. Unya, ang pagtuo wa man na magtudlo nga dili na musunod ang tao sa kasuguan sa Ginoo, lalo nas napulo kasugo. Tan-awa, ang Roma una man ni nga libro sa 14 ka mga libro nga gisulat ni San Pablo. Unya, nagsulti siya sa Roma 3:31, gibungkag banato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunoa wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. So sa panahon sa pagpangwali ni Apostol Pablo, nagpabarog siya sa kasuguan, maupod kining programaha nga inyong gipamatian, nagpabarog og nagpamatuod mahitungod sa kasuguan. Niya pa'y pamahayag ni San Pablo sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 24. Ingon ni San Pablo, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarongon sa pagtuo. Tanawa ha.
So ang pagtuo ug ang kasuguan, Brother Puling or Brother Hipolito, dili na magkabulag. Di na magkabulag. So ngarita, kay imo laging ipasabot nga si San Pablo wa maghisgot, wa magwali anang napulo kasugo, unya siya apostol sa mga hintil. Ya kita hintil man ta. Biyato ko ning masahon dinhi sa Episo. Sa sinulat ni San Pablo ngadto sa dapit sa mga taga-Episo, sa panahon sa iyang pagpangawali, wa ba siya nagwali og napulo kasugo o sa kasuguan sa Dios. Kining akong basahon, Brother Puling or Brother Hipolito, ang The Living Bible ni para nga makuha nimo ang punto. Unya, mas labing maayo nga magtinil ka unta kung pwede lang og nagkalain-laing salin sa Biblia, kay naay mga salin nga gitawag og direct, naapoy indirect. So ang indirect imong makita, maklaro nimo gi-specify na dire sa direct. Kung atong basahon dinhi sa Episo Kapitulo 6, versikulo 1 ug 2, pamatiin ni Brother Puling or Brother Hipolito, nag-ingon, "Children, obey your parents." Niya usa ta dinhi. Mga anak, tahura o sundan ninyo ang inyong mga ginikanan. Niya usa ta dinhi. Kining gisulti ba ni San Pablo, Brother Puling or Brother Hipolito, sa pag-ingon niya, "Children, obey your parents." Sunda o tumanan, tahuran ninyo ang inyong mga ginikanan. Dili ba ni ang napulo kasugo nga naa na sulat diha sa daang tugon? Unya, imong basahon, "This is the right thing to do." Mao kini ang insakto nga butang nga imong pagabuhaton, because God has placed them in authority over you. Nawa Unya, ipadayon na tugbasa, "Honor your father and mother." Period na. Diin man ni kuhaan ni San Pablo dito sa napulo kasugo sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 12, "Tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan." Musa sa panahon ni San Pablo, sa giingon mong siya apostol sa mga hintil ug nagwali siya sa mga hintil, sa pagwali ni San Pablo, iya gyud nga gisulti ang kinini ang mga sugo dihas napulo kasugo. Maingo dinhi, "Honor your father and mother." Tahura ang imong amahan ug inahan. Unya, this is the first of God's 10 commandments that ends with a promise. Tanawa, naghisgot og napulo kasugo. Nag-ingon dinhi nga mao kini ang una nga sugo sa Ginoo diha sa napulo kasugo nga adunay saad. Ang gisulti dinhi, "This is the first of God's 10 commandments that ends with a promise." Nawa. So dili gid na mapatunayan nga dunay mga kamatuoran ang inyong mga allegation, inyong mga accusation, inyong mga issue mahitungod ni anang napulo kasugo nga wala na. Kay wala lagi kunwari isulti ni San Pablo. Unya, kung atong basahon dinhi balik ta sa klaro na nga naghisgot si San Pablo og mga sugo dihas napulo kasugo, specifically gi-mention gyud 10 commandments. Ato ning basahon ang Roma 13:8 ngadto 10 kung unsay gisulti. Inya, Brother Puling or Brother Hipolito, ang Roma, this is the first book out of 14 books nga nasulat ni San Pablo. Unya niya atong basahon unsay gisulti dinhi sa kinini ang Roma kat 13:8. Unya kuan gihapon ni The Living Bible gihapon ni ako gibasa ningon, "Pay all your debts except the debt of love for others. Never finish paying that. For if you love them, you will be obeying all of God's laws." Kuha ani nga punto, if you love them, you will be obeying all of God's laws.
kung ikaw nahigugma kanila, but pasabot ang imong isigkatao, you will be obeying of all God's laws. Ikaw nakatuman sa tanan nga kasuguan sa Dios. Di ay mga buhing bakak karon, labi na ning mga hilig kayo mangwalis mga public place sa mga eskina, diha tungod sa balisbisan sa mga public market, o niya ang ilagid nga imensahe kay way makatuman sa napulo ka sugo. Kini og ang tao lang nasayod kung unsay angay isulti og iwali ngadtos mga tao, kining waliha nila dili ini kwalipikado kada kung kauaw niini nga mamaka ka. Gawa kuno'y tao makatuman sa napulo ka sugo, kay di gani kuno kakatuman sa sugo sa imong asawa sa napulo ka sugo na. Naminaw gyud ko. Kunay tao yung nakatumas ka sugan, lus-lus niya. Di gani siya katumas na pulo sa sugo sa iyang asawa, na pulo kasugo na. Pero niya, ang gisulti din nga, for if you love them, ang gipasabot din nga them, ang imong isigkatao, kung imo sila nga gigugma, you will be obeying all of God's laws. Ikaw nakatuman sa tanan nga mga kasuguan sa Dios. Mo ni Brother Puling, niya padayon akong basa, fulfilling all His requirements. Tanawa. Ang tanan niya nga, sa maning requirements, tanan mga gikinahanglan. Natuma ni mo na. If you love your neighbor as much as you love yourselves, you will not want to harm or cheat him or kill him or steal from him, and you won't sin with his wife or what is his, or do anything else that 10 commandments say is wrong. And 10 are what? Up in this one, to love your neighbor as you love yourself. Tanawa, ang napulo kasugo, nalangkob ra gyud. Naan nasulod ang napulo kasugo sa imong paghigugma sa imong isigkatao. Busa Brother Puling or Brother Hipolito, ang akong ikaingon ra, kung nagbasa ka magbiblia, padaki, paladmi ang imong pagbasa sa Biblia, o lalo na nga imong padak-an ug paladman ang imong pagsabot sa mga gipasabot dinhi sa balaang kasulatan. Si San Pablo gigamit nimo ingon nga inunta basihan sa imong pagtuo nga matud mo wa siya nagwalig na pulo kasugo ang iya pagtuo. Bakak mana kay wa mana mahisulat sa Biblia, dapat unta lagi dili ta mga tarungan kung wa tay ikapakitang kamatuoran, kay magunsa man lang ng mga pangatarungan unya way kamatuoran. Di ba? Nan karon kung imong lantaw dinhi ang pagtuo patay kung walay binuhatan, sumala sa Santiago kapitulo 2. Karon kay patay man ugway binuhatan ang pagtuo, unsa may buhaton nimo nga wa man di ay kasuguan? Unya klaro malinaw ang gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Ngani kung imong basahon dinhi, sabtag yun pag-ayaw Brother Puling uban sa nang naminaw. Usa sa mga nangutana kang Ginoong Hesukristo, nag-ingon siya, what shall I do to get to heaven? This is a very important question between you and me. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa gingharian sa langit. Ang gisulti din niya ako ning basahon dinhi sa Lucas 18 hanggang 21. Ni akong basahon ni kung unsay gisulti dinhi sa The Living Bible man gihapon. Once a Jewish religious leader asked him this question. Usa sa pangulo sa mga relihiyon nangutana kaniya niini nga pangutana. Kaning him nga gisgutan referido ni ngadto kang Kristo mo may gipangutana. Good sir, maayong magtutudlo. So si Kristo gitawag og the good teacher, o niya gitawag siya og the great master. Niya siya, good sir, what shall I do to get to heaven?
Mao ni ang iyang pangutana ngadto kang Ginoong Hesus. Karon, unsa may gisulti sa maayong magtutudlo mahitungod aning puntuhag mga bahina. Pamatiin ni Brother Puling o basta nang naminaw karon. Ingon si Ginoong Hesus, do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang gipamalandong ang imong gisulti o pagtawag kanako nga maayo? Jesus asked him. Si Jesus nangutana kaniya, only God is truly good and no one else. Remember nga gitudloan ta ni Kristo sa pagpaubos sa atong kaugalingon. Bisan pag unsay imong profesyon o posisyon. Remember nga only God is good and no one else. Mo ni gisulti wa nagyulain ang Dios ra. Unya nagyuni, but as to your question, apan may tungod ini mo pangutana, you know what the 10 commandments say? Nasayod ka og unsay gisulti sa 10 kasugo. Don't commit adultery. Dili ka manapaw. Nang karon, wa naman ka di ay na. Klaro ni nga manapaw ka na. Mao na hinungdan nga daghan karon nga mga magtiayon, mga pamilyang nabungkag tungod sa nahimong epekto sa mga taong magwawali nga nagpatuong o naas kamatuoran nga wa na nang napulo kasugo. Ha? Nga naman, ang gisulti dinhi matud pa, you know what the 10 commandments say? Don't commit adultery. Ang dili ang asawa mo'y mga bit, ang bana. Unya, naunsa man ang puloy-anan, nagubot, nabungkag, naguba, kay nagkabulag ang banag asawa, dili na kumpleto ang panimalay, nakulangan na ang mga anak kay wa na may bana or kaya wa nay inahan, wa nay amahan. Tungod na sa pag-unsaman, pagpanapaw, nganong na mahitabo na karon, lagi epekto ka na sa mga pagwali nga wa na nang napulo kasugo. Pero gingo din you know what the 10 commandments say? Don't commit adultery. Don't murder. Ngano man nga nagdasok ang mga tao dito sa munting lupa o diha sa prisuhan. Ang mga tao nga wa pa nasintensyahi, naa sa prisuhan pa. Human masintensyahi sa korte, dadun na dito sa munting lupa. Nganong nahitabo man ni kasagaran nila, mga tao kini nga ning sunod. Niadtong mga taong nagtudlo nga wa nang napulo kasugo, muna nga mupatay na lang. Unya rabang makasaan as mga sugo des napulo kasugo, dayon gamit-gamit og abogado nga kauban ra pud nila sa simbahan, ipagtanggol ang dakong sala nga iyang nahimo, gusto pang likayan. Naging din don't murder. Unya ngano man lagi nga mobayad man ka, nganong mapriso ka man sa nga imong nahimo des napulo kasugo, nga gisulti man dili ka magpatay. Unya don't steal. Nganong naay daghan nga usayon sa barangay o sa korte tungod na sa pagpangawat og dili mangawat og kwarta, mangawat og propiedad, kawatan ang yuta, kawaton og unsa dinha, nganuman epekto na sa mga tao nga nagtuo og nagwali nga wa na ang mga sugo des kapulo kasugo. Malinaw ang giingon baya, what shall I do to get to heaven? Unya gisulti dinhi, nga matod pa, dili ka mangawat, unya don't lie, di ka magsaksig bakak. Kinitanan mga sugo ni diha as napulo kasugo nga gisgutan dinhi sa bag-ong tugon nga tuan ni nasulat gyudaan sa daang tugon. Unya nangingodi don't lie, di ka magsaksig bakak. Honor your parents and so on. Tahura ang imong mga ginikanan og uban pa. Niya karon unsay gisultis 21. The man replied, og ang tao mitubag, I've obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na ni nga gibantayan ang tanang kasuguan sukad pa sa akong pagkagamayng bata. Unya mo ingon ang uban nga way nakatuman sa kananaang napulo kasugo. Sulay mo og duol dinhi sa kananaang kanang suga stuluuhan dinis antipulo. Ug unsay itudlo sa inyo diha, way nakatumas na pulo og sugo. Ngano man tungod na kay lagi ang
basag Biblia ang pagpangalagad sa Ginoo nagsunod ra sa kaugalingong sugo ug kamanduan sila mga pangulo dili sa sugo ug kamanduan is Ginoo. Malinaw ang gisulti sa mga apostoles, malinaw ang gisulti ni Apostol Pablo, mas lalo nang malinaw ang gipamulong ni Kristo. Ingon si Kristo, you know what the Ten Commandments say. Busa ang si Kristo nagtudlo mahitungod sa napulo pagtumas na pulo kasugo. Ang mga apostolis nagtudlo mahitungod sa pagtumas na pulo kasugo. Kini nga programa nga inyong ginapamatian nagtudlo sa gitudlo ni Kristo, nagtudlo sa gitudlo sa mga apostoles. Ug kini nga programa ang nagapahayag kanyo sa kamaturan, bisan pa og daghan sa inyo ang nagasupak mahitungod nini, apan ang kamaturan magpabilin nga kamaturan. Brother Hipólito or Brother Puling, hinaot nga nahayagan ka sa mga pulong dinhi kay ang pulong sa Dios kahayag man, nahayagan ang imong hunahuna kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Hunong na niya pagsigig tuo o pagsunod nimo ang nagitudlo sa mga pangulo simbahan, kay ug mao gani na ipairal nimo sa imong pagtuo pagpangalagad sa Ginoo, layo karagid diha. Unya sa kaluwasan dili ko naghukom nimo, pero ang gisulti baya ni Kristo di gyud tanan naging Ginoo makasulod dito sa langit kundili ang nagtuman sa kabubuton samahan. Kanang imong pagtuog gituoan dili na kabubuton samahan kundili kabubuton na sa inyong mga pangulo sa simbahan. Mabuhay ka, Brother Hipólito or Brother Puling. Ang Diyos magapanalangin kanimo uban sa tanang mga naminaw karon. Dawata ang panalangin sa Ginoo diha sa inyong panimalay. Karon duol na og alagad na sa Ginoo kay ang panahon talitapos na. Salamat Brother Puling, Brother Hipólito, uban sa tanan nga mga nagapaminaw ug nagsunod ni ining atong programa. Mabuhay kamong tanan. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, ato ning basahon mga higala. Okay, niya si Silver, inahan ko ni Richard Burden Velarde, taga Escalante City. So, salamat kayo, Sister Silver, no? Ikaw din mama ni Richard Burden Velarde. Sister, salamat jud kayo ma'am sa inyong pagkuan, pagtagad aning programa. Kanya, hinaot nga, kini mahimuning panalangin sa inyong pagtuo ma'am. Kay pulong manis Ginoo mapadasig mo, bisag dasig na mo, mapalig-on mo, bisag lig-on na mo. Hope nga ang Dios magatabang, magapanalangin sa inyo uban ni ining programa. I-appeal ni ma'am sa inyong mga pag-ampo unya hope nga inyo sad nga mabati ang panginahanglan sa buhat sa Ginoo. Salamat sa inyo. Okay, niyasad si Nova Jane Estrada Ihara. Salamat sa mga heart o pag-pray. Niya po, Sister Alma Mahait, happy evening sa tanang naminaw sa pulong sa atong Ginoo. Okay. More blessings sa tanan. Madam, salamat kayo, madam. Kining atong programa duhani. May programa sa Kini ang Maayong Balita o programa sa Jesus is Our Hope. Unya, salamat sa inyong mga pag-ampo diin gidungog sa Ginoo ang atong pangaliya ug dili malimod nga dunay daghang mga kalag sa nagkalain-lain mga lugar o dapit sa mga lagyo nga mga lugar nga nakapangalagad diha sa Ginoo nabautismuhan pinaagi dinhi sa atong programa. Glory to God. Hallelujah. Thank you Madam Alma Mahait. Nya kumusta mo tanan diha? Okay, niya po si Brother Moises Alex Leaban. Salamat sa pag-heart ug pag-love. Pag-pray ni Apos Brother Domingo Bunukan. Maayong gabi Brother John ug Brother Libby, naminaw na pod ta karon diri sa atong Pinoyanan. Salamat Brother Lib. Salamat kay Brother Doming. May gabi inyo diha ninong. Ano niya po si Brother Jamie Monte Alto. Good evening mga igsoon. So good evening Brother Jamie. Niya po si Jida Belia Hermosa. Salamat sa pag-pray o pag-love Sister Jida. Niya pag-minsay Sister si Brother Moses Alex Liaban. Iyaning dugang tubag sa pangutana sa panahon sa pagwali ni Pablo, ang katawhan na hibalo na o nagbantay sa napulo ka sugo. Ang iyang giwali
sa pagtuo kang Kristo tungod kay kadaghanan sa katawhan kaniadto nagbantay sa napulo kasugo pero wala nituo kang Kristo. Mao nga gipanghingusgan pagwali ni Pablo ang pagtuo kang Kristo o nagpasabot nga kun motuo ni Kristo dili na lang tumanon ang napulo kasugo, wa nagpasabot nga kun motuo si Kristo di nang tumanon po kasugo. Si Kristo mismo nag-ingon sa Mateo 5:18 nga bisan kinsa magpahuyang isipong iwit sa langit. Salamat kayo Brother Moises Alex Laban sa imong nindot kayong dugang tubag. Silver, first cousin ako sa Remedios dito. Thank you kayo Sister Silver. Bantog lang nga akong tanaw diri sa account nimo ang bidamgid mo gnaong si Sister Medios. Salamat gyud, salamat. Iyan ning unsa si nang midning iyang cousin? Iyang first cousin. First cousin. So close relatives pag ini sila. Thank you kayo, thank you kayo. Niya po si Lynn Briguli, salamat po sa pagpray Sister Lynn. Niya ato ning dalikatan pagtan-aw ning mga higala na to nga nakiguban ato ning tan-awon ang ilang okay no ato ta sa arita sa pikas may gala ato ning tan-awon ni ato nga messenger niya si daghan diri niya si Brother Domingo Bunukan, unya niya po si Sister Belinda Lohira Tirana. Salamat sa mga heart no niya po si Sarah Katampatan nakiguban sa nato, unya niya po si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. Brother Cesar, maayong gabi ini mo diha og sa imong pamilya usta na naminaw karon. Okay niya po si Brother Abner Dualio. Niya atong mga kaigsunan des mabulisab sunod nagatanaw po sa atong programa. So thank you kayo. Niya moadto ta higala sa pangutana nga ato nga gitagaan og pagtagad karon nga gabi. Diyo sa to niya paghanay Brother John. Ang iya lagi kanunay siyang nagsunod sa atong programa, no? Unya si San Pablo kuno apostol sa mga hintil. Og wa man siya nagwali og napulo kasugo, kamo sige mo gwalis napulo kasugo. Okay, thank you kayo no. Thank you kayo sa iyang pangutana. Okay, ako sa ning lilion mga higala ni Aslin of Caria, Ginny Rama Permin, Angelo Alburo dihito niya kapaglaom nga pala. Okay. Ato ta sa okay, arita mga higala sa pagbasa kay di ay mga okay, ato pa nitanaw niya paidaghan di ay kayo nga sa pikas nga screen, mga bag-ong nakita nato. Niya si Caroline Mariket Galyares, o niya si Brother Gregorio John Toling Pikit-Pikit, mayong gabi. Niya si Darnie Bachancela Anciano, niya Jaja Legado Nolia, Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos, tapos Vicmar Osabel Boratso. Niya nakita po nato din si Daniel Dabun Dakdak. Okay, si Patrick James Colastri, niya si Maricel Magdadaro, William Eddy, niya si Gida Belia Hermosa. Ato sa nakita din si Dolores Talio Arkelano, Brother Jedel Peritos, niya po si Sister Amy Espinosa. Okay, niya Brother Jojo Cordoba sa Bawd Bantayan. Niya ato po nakita si Adabil Indroso, niya Lilian Santing. Ito nakita nga nahiduga nga naglab mga higala. O niya dirita sa mga nahidugang sad nga mga nag-like ay so ato nga tulumanon niya si Brother Mike Rivera, niya Nathaniel Lucero Jr., Tristan Jaime, o niya nakita platos Berhiel Rosaroso Moralde.
Okay, ato pag tanaw ning uban nga ato nakita din si si Makrita Roidas. O niya po si Kram Oyonitrom. Okay, atong ipadayon no og basa din ni apod si okay, narrow path. Okay, muni atong mga nakita na dugang higala. So ato na ta sa paghatag og dugang tubag no. O niya ni apo di ay si Sister Lynn Breguli. Nagikuban na to. Okay. Tinuod mga higala nga si San Pablo usa siya sa gitawag og apostol sa mga hintel. Pero ang imo lang nga payag nga ang wali ni San Pablo may tungod dagis pagtuo. Ang imo nagwalis Pablo sa po kasugo niya. Kami kordere nagwalis na pulo kasugo. Og maghiskot kag pagtuo, brother. Sa daghan na kay higayon kung imong gisundan atong programa, nagwali mi mahitungod sa pagtuo. Wali mi sige mahitungod sa pagtuo. Kay kanang ingon San Pablo sa atong mabasa si Piso 2 versikulo 8 nga kay pinaagi sa grasya kamo nangaluwas tungod sa pagtuo. Amo nang giwali dinhi. Nangaluwas tungod sa pagtuo, nagsige migwali may tungod sa pagtuo. Pero kanang pagtuo nga ang bunga ni ana nagtuman sa kasuguan. Dili kay pagtuo nagsupak sa kasuguan. Sa bago di San Pablo, saktom tayo ni Brother Mrs. Alex Liaban kaniya. Nga diha sa Roma 3, giwalihan ni Pablo diyang mga tao nga mga Hudiyo. Mga taong nagtuman sa sugo. Tuman sa napulo kasugo. So, ang ilang giwaling Pablo, gipahingos yan nagwali pirmi. Ang mahitungod sa pagtuo kay nakita mo niyang mga taong mga Hudiyo, nagtuman sa balaod, sige nagtuman sa napulo kasugo. Sa diyang iyang giwali, may tungod si Kristo, nga maluwas ang tao pinagis pagtuo kang Kristo. Muna sa Roma 3:31, sa diyang nakitang Pablo ang mga tao ning tuo na kang Kristo, niya ingon siya sa 31, o niya, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayud. Ato hinuong ipabarog ang kasuguan. So tapos ang mga tao nakahibaw mahitungod kang Kristo kay mao man ni hangtod gani karon. Dili daghan nga mga Hudiyo nagtuo kang Kristo nga mao na to ang Mesiyas ang manluwas. Kay ilang pagtuo kalabanan ang Mesiyas umaabot pa. Kalabanan. Gani, diha sa Israel, naamay mga SDD pero dili kaayo daghan. Nagbantay sa bado, o niya, nagtuo kang Kristo. Ang diha sa Israel, nagbantay sa Sabado, nagtumans na po kasugo, pero wala sila mutuo kang Kristo nga Mesiyas. So lahi. So ato makita din nga ang Seventh-day Adventist nagwali mi mahitungod sa pagtuo o niya ang tinuod nga pagtuo makita nga siya tinuod ang iyang pagtuo sa diha nga nagsunod siya sa kasuguan. Kay gaingon San Pablo gibungkag ba natong kasuguan tungod sa pagtuo? Wala. Ingon siya gipabarog no nato ang kasuguan. O niya si Pablo wa ba di ay naghisgot og napulo kasugo? Hisgot ay. Dili ato makita bitaw ato ning tan-aw no. Taminawi ha. Sa Roma 5:20 sa The Living Bible. Naingon San Pablo dinhi, the 10 commandments were given so that all could see the extent of their failures to obey God's law. Buti pa sabot ingon ni Pablo nga ang napulo kasugo
gihatag kini aron ang tanan makakita kung diin sila napakyas sa pagtuman sa balaod sa Dios. O makakita, makahibaw, di pa kung napakyas ka sa pagtuman. So, maningon San Pablo nga napulo ka sugo, gihatag nis Ginoo aron ang tanan makakita kung diin siya napakyas sa iyang pagtuman sa napulo ka sugo. O makibaw ka nga naman. Kay ang 10 Commandments sigala sama mangguna sa samin. Dili ka makahibaw kung naabay buling ang imong naong kunwa kay samin. Pagtanaw nimo sa samin, nakita nimo nga, uy, niya ba buling ning akong naong? Pero dili buhat sa samin ang pagkuha sa buling sa imong naong. Magkuha yung kag tubig, sabon, o niya imo na nga hugasan, trapuhan nimo na. Na pagtanaw nimo ngadto sa balik sa samin, limpyo na ang imong naong. So munigig Sultan Pablo, dili ta kahibaw kundi intang dapita na pakya sa pagtuman kung wala ihatag ang napo kasugo. So na ang napo kasugo oy. Okay, di man ta kahibaw nakasa bata og wapo napo kasugo. Yung ingon sunahan din ako para basa ha. Apan ingon, but the more we see our sinfulness, the more we see God's abounding grace forgiving us. Ingon din nga sa diha nga ato kunong makita sa diha nga atong makita ang atong pagkamakasasala, unya the more po kuno atong makita ang grasya sa Ginoo sa pagpasaylo sa atong mga sala. O ano man, kay makahibaw man tag dita ka sala, unya makahibaw ta nga pasayloon tas Ginoo sa atong sala sa diha nga atong hinulsulan. So naghisgot San Pablo og napulo kasugo mga higala. Naghisgot siya napulo kasugo. Nya gani kung imong basahon ang nakasulat sa Roma City versikulo 7 higala, ingon si Pablo, ako dili ko makaila nga sala badi ay ang pagpangibog kun wa pa ang napulo kasugo nag-ingon nga dili ka maibog. Nabatay mabasa sa Biblia di maibog? Naa sa ikanapulo nga sugo sa napulo kasugo. Ingon si Pablo, dili ko makaila nga sala di ay ang pagpangibog kun wala pa magsulti ang napulo kasugo nga di ka maibog. So muna ingon Pablo, gihatag ng sugo aron ta makahibaw kundi inta napakyas. So muna isakto yung Pablo, di ko kahibaw nga sa di ay ang pagkaibog kung wa pa ang napulo kasugo nagsulti nga dili ka maibog. So may katuyuan sa diha nga nakahibaw ta, nga nakasala ta, atong buhaton mo tuo ta kang Kristo, mo dool ta kang Kristo, tuhuan na to nga si Kristo maoy mo pasaylo sa atong mga sala. Once nahibaw to sa atong mga sala, atong isugid na to sa Ginoo. Manang atong mabasa sa nakasulat sa unang Juan, 1:9, sugid na to atong sala sa Dios, o ang Dios mutuman siyang saad, iyang pasayloon ang atong tanan mga sala. Doon na pwede mga verses nga nagisgot og 10 Commandments sa San Pablo higala. So dili tinuod nga wa nagwalis Pablo na po kasugo, nagwalis siya ang walim Pablo nga tuo o niya tuman pod. Dili kay tuo supak. Mumani kalabanan karon giwali na yung mga tao nagwalig pagtuo kang Kristo pero gasupak sa napulo kasugo. So kwahi na siya. Kanang pagtuhay galang away buhat, ang buhat ikinan pagtuman, muna ingon Santiago, ang pagtuo nga walay buhat, nga ang buhat wa mo yun siyang pagtuo, patay ka ng pagtuuha. Kuwang ng pagtuuha. Munang sa Roma 2, versikulo 20, sama na sa pagtuos, yawa, mga higala, sugad sa 19, kay yawa, nagtuo, o niya, nagkurog siya. Ang tao sad nga mituo, o niya, wa magtuman, sama na sa pagtuo sa yawa. Munang ingon sa versikulo 20, o taong kulang-kulang buot ka bang masayod, nga walay kapuslanan ang pagtuo, nga ning buwag ang iyang binuhatan. So hinaot pa nga imong nasabtan higala ang mga tubag nga among gihatag karong gabi na. Thank you kayo, niya asad si
Brother Eliseo Nugra, maayong gabi ninyo, Brother John, o Brother Lebe. So, wa naman tayo mga higala sa dili pahingpit, tapuson ang ato nga programa, ania ang atong theme song. Mga higala, nagampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni ang nagapaminaw nga ang imong pulong makapausab ug makapabag-o sa ilang mga kinabuhi. Ginapangayo na mo kini tungod lang kang Kristo na mamaton nga Diyos ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Brother Libby Clavis, ug nining inyong ubos kay higala gigsoon, Brother John Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Asya, sa kalapitan, naganda mo sa tanan nga